ta kita mata dadaktol man nita. Tani abo nga rata. Hindi napakadaan. Ang gaduda ay. Na. Lapis pan nga. Papara size na. Takala may salita. Hinihigit nga nata. Kita mo na. Ang banda higit nata. Pinalawa. Ilog. Ito yun. Sedikit kau. Lilaw mo natin. Ay, lok-lok. Siyamba, naganda yun. Dakal. Yung pinabutak na medyo dakal.
Bari-bariwang. Bari-bariwang wag. Wala dayo pagtama. Sama mo ba? Sering muka. Dakkel na talaga yan eh. Safe. Parang mali tayong layang deh. Ha? Wala.